Ladies and gentlemen, I am Mr. I don't give a damn if you're a mister. If you fuck shit up, then I'ma diss your sister. If you fuck up, I'll get in the list, just gets a little bit extreme with the theme. I never intended to be mean, but I mean passencia. But you motherfuckers been to offer and just hold the winner, had the jaw strapped like you're missing, mister. Just finish your set, there's a bodies and a dudes. I let them choose, but I will never let them use me. See, I was over the rumors, but I'd rather pick and lose. That is the lose, that's it, I hit a drum beat and a hum think of a song sing with a tone ring I'm a phone this chick better give it a sip of a lips that I think that is wrong. Beat to the fall to the feet with the bone gotta reach to the point or reach to the point where the meat is a go to the seed that I'm wrong cause I feel that I'm on indeed is a joke. I hit a drum beat and a hum think of a song sing with a tone ring I'm a phone this chick better give it a sip of a lips that I think that is wrong. Beat to the fall to the feet with the bone gotta reach to the point or reach to the point. Rapolo Laglag Battle 4 Finals, third battle of the night. Yo, make some noise! Big shoutout sa ating inyong Azul to Slubua. Big shoutout sa ating sponsors, Turbo Hectic, Asti, CVC, Whipcaps. Shoutout ni Doc sa Iloilo sa pag-hook up. Yeah. And of course, shoutout sa ating DJ na DJ EZQ. Yeah. Sa wala, gikan pa Surigao del Norte. Make some noise for Syntax! Sound O! Gikan Kabutaw! Make some noise for Kero Ward! Kinsa Katong mga walay puangod nga nagbustot sa tumbusa. Kinsa Sila Siyempre sila Kinsa Nagtabungod sa kamataura literal kawat na kwarta. For this 145 Ghetto Boys, shoutouts ni Otol ug ni Damian Zeus. Asa Quintos, Sabos lang, una Syntax. Kira, yo, Minata, first round, Syntax, let's go! Yo, game. Yo, gisog na ako, gisulat. Basig di ay matsambahan. Sarapolo makabattle. Kay Bisaya ang natripan. Diretso ang abante o. Montero ang sakyan para mahibalo sila kung isa'y dapat likayan. Muna nga akong first 4 lines sa 16 bars na giyangyo. Pagkatapos ni PM si Leo, ingon siya, mubattle ka bro. Ingon ko game. Pero ako medyo nahiubos. Kay gay shit imong gihatag go makaingon ko gay shit kayang kontra sige tuwad. Yo, what up, mister? Sukdanan sa mga tunay. Yo, what up, mister? Sukdanan sa mga tunay. Fuck you, pre. Kaysa tinud-anay sa mga tunay, wala ma-recognize na kayang tinuod. Copycat ka sa mga tunay. Wala kay ko galingon nga pamaagi pero legit ni nga duwaan. Tinuod ka nga play money. Siyado ning piste. Mong puro hate sa galawan ng uban. Di palupig sa atensyon. Murag sa ROTC kay baguhan pes. Di pod ko palupig. Mong sa judges dog no ko for sure. Pero wala ko masuya nimo kung muingon ko na akong kadaugan kay insecure. You fucking fool. Sa pagdawat niya ning battle. Lahin na ni nga shot. Pag vodka na ni nga level nga nung gidawat. Pwede raman unta mo pas. Pero bisag kaduhaon tumbagi hapon eh kayang shot pas. O struggle ko sa pagsulat. Kay debut sa Bisaya. Pero Surigao nun man o Bisaya. Pareho lang ang resulta kay bisag marambol pang mga letra. Imong masinati pareho lang pre. Kay kung mabalintong ka sa mua matulimbang ka dire. Matulimbang ka sa mua, matulimbang ka dire. Yo, time. Time, first round, get on! Yo, chef. Balintong ka sa inyo niya, matulimbang ko dire. Ayaw ug baliha pre. Kay duwaanan ra kaning duwaan, literal nga luwaan ra ti kapwe. Kay dayo ra ka aning lugar. Dayo ra gyapon ka inighuman aning batula. Mura ra ka kung gistorya kung saon nimo pagdaog nga ako may tinuod nga nakatag-iya. Ako pa bang balikon, klaruhon, siguruhon para masulot anay mong ulo. Gihatagan ni Tata og Jan Leo kay ikaw may gustong mo sakop. So, ako'y babag, tawag ako Andres Ghetto Bonifacio.
Kay kapoy na o paubos, aning mga way pulos, mugna nga bara ni mo way dulos, di ka duot, di ka napos, kay ginamos, ramo aning dula apang pagana, kay matagad ramo kung akong bakba walay lasa. Patunay ang istorya, kay tunay ang gastorya, ikaw pugos ang pagkatunay, sama sa imuhang letra. Nagpakalimpyong di mulanay pero mo share sa iyang barkada, mananagat nga nanobrang bugsay, way kuha og di mamomba. Punyeta, di ba ningon ko nga ayaw sabda? Ang akong pagkatulog basin mahutdan kog pasensya, layo kay diferensya, imong mensahe wa nimo agiha. Mao bitaw dili ta pareha, imong dila way lisensya mao imong buhi. Dili luto hilaw ang mga linya. Kay ako'y kopya, ikaw ang literal nga kopya. Kapikat, gikan kas Lazada. Maunang mayra makisama, kay klaro man nga mabaw ug walay sustansya. Di ani mo makita bra kung unsa man nga wala jud kay baruganan sa imong mga istorya, mga apa ug harina. Ay kumpiyansa kay sunod kayo, bitupa kang istorya. Yan na pala ko yung mga hanahabilin diring pambuhian. Wa, ti kagipangandaman kay kabaw ka kung ano sa pangan pa lang ni mudaan, naglibo kong explain kung unsaon asa ti kadapit tirahan. Syntax, Z-I-N-N, T-A-X, what the fuck? Mabaw og panabot, murarag akong gistorya nga mabaw og tugot. Klaruhan lang tika og kisay tinuod nga nas babaw og tinuod nga mulutaw, ili kapildi ni mo aning batula, ikaduha ka nga gisampulan ako sa Mindanao. Time. Count to syntax. Yo, pangalan na ni Ghetto Ad. From Ghetto Voice. Kay kuno, boses ng lansangan. Kay ikaw man ang leader, dapat pangalan nimo SK. Kay wala ko'y pulo sa kadaghanan, rip the hood. Basig representante ng mga pariwara na kabataan, puro gang. Tapos ang gisuway lang di ay kay ginikanan ako. I don't have to tell my story. Kaya mag-explain mismo ako ang tagikanan kay Samua. Mas makakita kang pusil kung kanus apan ay gun ban, easy win. Ang target di naangay panasaitan, nganong i-zoom in. Kung klaro na ang kadaugan. Yo, easy win, close range. Ang point sa gikatungaan ng matatanaw nato kung di ba ni mo atras. O easy win, kay murakog. O easy win, kay murakog nagpatay ng chicken. Kay pagtanaw niya sa kung pusil na cross eyes, this will be long night. Dagang facial shot inyong makita na murag porn site, di ni magdugay. Dagang facial shot inyong makita na murag porn site, di ni magdugay. Sige ranig useg, dalunggan lang ang kaya pasakitan. Pero mas mukusog ang pagsagit sa kabugat sa kung pinaakan na kung pinakan. Brain storage ug mga linya, pareho bugat kay tanan terabyte na murag dog fight. Tanan terabyte na murag dog fight. Basig na ay maluya ni. Westlate na para mangayog tabang. Tanan shot si mong gidawat sa ilim doon hadlok makabsan. Tanan shot si mong gidawat sa ilim doon hadlok makabsan. Kamat yun na inyong amigo. Pes patay na inyong maabtan. Sobra kat langayan ang nag-rescue naka-Filipino time. Sobra ra ba kaayo? Pagkatapos pat yun biyaan lang dire. Ay kalimot nga dili ta barkada. Mong di ko mamiyaw buhi. Pero ayaw ka bala ka. Kaysa imong lubong ako kay muuban para ako makakita sa ilang paglisod. Ako kay tarong alaki. Wala ko'y paki kung asa ka nagikan. Ang ako kay kung asa ka ihatod. Mao lang imong lubunganan. Round 2. Ganto, ginawan. Yung check. Klaro pagkastorya ng D sa Ghetto Voice. Gitarong ni mo paminaw ang among mga kanta. Wa mi gitamakan bisag kinsa. Dapat kabaw ka kung kinsay tinuod ug unsay tunay diha nga gipambuhian dihang mga istorya. Ay klaro-klaro lang dahong laya na ko sa dula. Pero wa nagpabaya. Nagpangita sa ang sakto di mo tuog balita. Patunay nimong gipakita, bungol sila di kakita. Ilang sayop imong sayop, sakto sila imong sala. Ngano kaha? Ngayon muna na lang ang perming labas. Di kadawat kung mapildi, gusto perming gibuinas. Way pusta mga ikalas.
Naay bala walay armas. Gustong tao bisag hunas. Bisag mabaw magpataas. Kabukas akong pasabot kay ikaw akong pasabot. Gustong mo sikat like bunot, maong perming nagpahumot. Wa ka mo agig kalisod, puti imong itlog. Ako anad o busog sa pakigbisog. Ikaw, hilaw, peke ang imong pagkahinog. O bitong bisag unsao ni mo gatbang kabaw na ka sa resulta nga imo dapat nga nahibawan. Geto ad, minus ko sa pagpangandam apan kung gera ang istoryahan wala ko dihay giatrasan. Sama sa imong gipanulti nga nagpakaron ingnon kang kinsa na pay mga paak, bugat, fight. It's a motherfucking slide. Cause you're a motherfucking bitch. Timan Mindanao inyo ha, Cagayan. Ako nang gitumba sa mga Ubic City nga tinuod nga nagbarog ba, tumbaho ng mga snitch. Kay sa IQ, dili man taas imong IQ. Kung ako lang kang istoryahan daan, dili sad taas ang imong sex appeal. Sama sa ako istoryahan lang sa tigadaan. Dili sad taas ang imong kaalam, parte aning rap game, gistoryahan lang tigadaan. Ug naman kay taas sa imong mga kabaw, siguro kagunsa, ay ako ba din ang istorya? Ang imong suwang. Kaysa diha pa lang daan tinuod na, wako'y bakak nga gipang buhian ko sa spit motherfucking real. And real, only real motherfucking recognizes real. And you can steal kung unsay tinuod nga buhi sa mga MC aning Ubic. Kaya nga no, dili tanang nasa 1 minute, mga hait, o mga rapper nga legit. Diba? O, ang ganang uban doon, napugos lang sa pagkahait, pero wala pa mabait. Ang uban, ganahan sad mo sa kamaw ng sigig sip-sip. Ang uban sad, naaras kilid, nagsigil ang paniid, nagpahipi ra sa kilid, pero lapas nas kalendaryo ang kipampaksit. Klaruhan ng tiga, so time naman go, murag nanay ni palag, kata, pasensya kay Stanlan, bra, kailan na kagituan. Yo, karaan daw ni. Bantugrang style ang tudkaron pang 2011 pa. Freestyler, mong pwede idayo bisagasa. Mo nang di pud ni mangandam every battle. Mo nang sa kuha, di ka wala kay respeto nga madawat. Kaya at the first place gipili nimo ang poetry. Pero wala kay respeto sa pagsulat. Mo nang di ka angay respetuhon, kadi na deserve nimo. Kung gusto nimo respetuhon kay pakita, ayaw i-demand sa mga tao. Pero kay gibuang lang manimo ang mga tao, imong starting of kay gibuang man lang manimo ang mga tao, imong makita na kay gibuang lang manimo ang mga tao, imong madawat nga respeto kulang-kulang. Bang! Imong gihangyo respeto, imong madawat rest lang. Imong gihangyo respeto, imong madawat rest lang. Oh shit. Imong gihangyo respeto, imong madawat rest lang. Taas ang self-confidence. Mo nang di mangandam sa duwa. O maskaraan ka sa sin. Pero angkol na kunin mo sa pasulatayra. Gusto mo sikat og galit. Well, I will leave you hanging. O bitalo ning dara, patay karon kang tito ning nagpaluma-luma. Patay karon kang tito ning nagpaluma-luma. Third round na. Gamay na lang yung pag-antos. Gamay na lang ang paghuwat. Kung sa pakus ganay di ko nimo kaya. Ikaw kay mabughat. Kabalo ko nga wala din na ka mahimutang. Gusto na ka ng musibat kaya I am getting into your nerves. Mong mabuto ng imong ugat. Bugbo lang ang rounds. Kadi niya angay sayangan ng letra. Wala ko ma-excite na ikaw ang kabatil. Mas na-excite ko sa sunod na kontra. Time na sound, gituan. Respeto daw. Kay mag-freestyle o dili ko magsuwat sa battle. Walay permanente nilang suyaan. Naglibo ko kung anong dili magtanaw sa art form. Kung unsa ang dula nga ilang gisudlan.
Sabali na ako nga sa freestyle, kaya rata mong pak yung tanan. Labi na kagsuwatan pati ka. Mangambot na lang ko sa imuha, bra. Di ko madala ni mong pangisi-ngisi. Kay kabaw ka mismo, nga tanan ni mong gipambuhian, wala ni mong gipambarugan diri sa ilaha. Wa na ni mong agiha. Puro lang ka pagama. Pero diha ni mo makita, nga usakas mga MC nga nagdala ra og lama. Gusto makang hangaron, daghan naman mo nga gusto nga hangaron diring dapita, mga nang angay ng silhigon. Hugaw naman kaayo, na ako may gisugong tata, so ako sang limpyuhon. Delikado, manggod. Kung ato lang padayon nun, ka lang pakaron ingno ni mong maayo. Sama sa kong gistorya ng mga nagpakaron ng maayo, sikat na lagi mo, timan iya, pero di mo maayo. Kaya kung kami hatagag tsansa nga mo abot dirang dapita, ambot lang, kung ako'y magsuwat ba? Mag-freestyle pa manggani, gipang tuli mo, lapi magsuwat na. Kabaw ka, kung unsa atong kalahian, diya palang daan, dili kadapat ang imong mga linyang gipangbuhian. Kay mismo ikaw, di ka barog sa imong gipangbuhian, kay wa kay baruganan. Timan i Mindanao versus Ubig City. You're such a motherfucking bitch! Sama sa akong gistorya, pat yung diretso, one shot ang mga snitch, lilo one stitch, get what? I mean, this motherfucking game, sukad pa sa una hangtod karon, dili na kinahanglang balikon. Kay kamong tanan dire, sus na joke lang gani kas first, sa second round ug sa third round. Pero ato lang klarohon. Di ba? Painom-inom mo tubig, murag Linux gyapon. Shit, nawala ko na. Ingana din ha, yan nagsuwat ka. Shit, nawala ko na. Men, ikay nagpabaya, dili ako. Kay bisag ako nag-freestyle, wala ka nakadungog kung maging ana, sige to. Written format versus freestyle. Literal nga, hangin ka, igo kas missile. Distansya, puwerteng layua. Balik-balikon yun ko ni maong daot ko, di ko manambok, kay kamong tanang rapper nga akong gikaon, way sustansya. Time! Guys, ang mas, Gagawan and Syntax. Apollo laglag para 4 finals, third battle of the night. Gagawan versus Syntax, magpaka balik. Non-tournament battle. Judges decision 5-0. Gagawan. Yo, shoutouts from Poloy, Nandata, Leo, nila J. Jack, nilang ganun nila ng tanan na ba? Ug ni ko ni Master, nga nagatagog ko so ganina. Shoutouts last card, Ghetto Boys. Leo, ug ni Syntax Albra. So just rhyme 45. Who's next? Judges. Ito, pariyo man kuha pero mas tapangan ako sa kasultat ang ito kan sa ganyan line siya Yo, outline max, all 3 runs para higit one. Sa kanso na nagkaroon din ang balik ko. CJ reports yung gang first. Kaya una, round 1 ang yata niya sintas, round 2 and 3, get to 1. Yo, Jay una. Motor na, get to 1. Kag-slip up si Patrick Sigurgaw, kaso lang, nasyam tayo ningot nga lines kasi dili ma-deliver og tarong while get to 1 is consistent. Ako na ko all 3 rounds gito.